Hey, what's up guys? Kini si Tito Mar o karon atong iskutan kung saon paghimo o vlog. Pero bago na, let's play the intro. Di ka nakita nga vlogger sa bisag asa nga social media platform. Karong panahon na, uso na ang pag-vlog. Ay gawas nga makalingaw, kinisad ang platform para madokumento ang mga panghitabo kung memories na gusto nimong tanawon sa paglabay sa panahon. Ug kung isa ka sa gusto mamahimong vlogger or content creator, nasad ko yung mga latang para mamahimong nindot ang ginabuhat nimo. O sa akong experience, dili lalim kay kailangan kag taas na panahon o oras para mas mahanas sa pag-atubang sa kamera. Ug na ako'y 5 ka tips para magiyahan ka kung gusto ka mamahimong Bisaya vlogger o content creator. Isa ni ana ang topic. Kailangan nimo sa matag vlog nimo naadjud kay topic. Na mga topic na interesado pareha sa mga naaganan. Mao ni ang nindot itapik sa panahon karon kay mas madokumento nimo ang mga moments kuyog ang imong mga kauban. Gawas nga mailhan ang lugar nga inyong gilaagan, makatabang sad ka sa turismo. Ikaduha, ang kamera. Daghang klase sa kamera karon ug usa ni ana ang smartphones. Mas dali ang pag-vlog kung naa kay kamera na pwede madala sa asa tungod sa kagamay niini. Bisag unsa nga brand, pwede as long nga ma-video nimo ang mga pangitabo nga mas dapat madokumento. Pero mas nindot jud kung naa kay smartphone na mas nindot og kamera. Katulo, ang video editor. Naay duha ka klase sa video editor. Ug kini ang pang-computer o smartphones. Importante sa kini para mas munindot ang imong video. Gawas nga mas mabutngan pa nimo ug detalye mas masala pa nimo kung ma-edit para mas mugbo ang imong material. Para sa pag-upload, mas dali. Ug kung estudyante ka, mas mapagawas nimo ang imong creativity sa paggama o video. Kung sa smartphone ka, I suggest KineMaster. Subscribe lang para makagama ako o Bisaya tutorial niini. Kapat, ang practice, dili sa tanang panahon, ang output sa imong ginabuhat. Niagan niya ako ana, ug padayon gyapon ko sa pagkat-on. Pero kung gusto ka mamahimong content creator, andam ka nga makakat-on sa mga mali nimo. Ug lastly, kalima, trust yourself. Sila nagsugod na nga ikaw tama na kang tanaw sa una lisod na. Dili kay kumo YouTuber ka nagagama kag video dolyar na ang makwarta ni dili dapat ang kwarta ang nunaon nimo. Hinoon kumulambo ka mas makakwarta ka, pero mas importante ang mahalaga. Ang importante gawas nga makakatun ka, mas napakita nimo nga kaya nimong makipagsabayan sa simpleng butang. Dili mission kundi passion na kaya nimong mugama. O kung nakatabang kining video para sa imo ha, please subscribe. Kana api na lang po ka ng bell notification button ha para ma-notify ka kung doon ako bagong video o tutorial na akong ma-upload. Kinagi ako si Kumar o daghang salamat.